Bayan to ni, kuyog ta? Ha? Asam ta bay, Roland? Adto ta sa akong uyuan. Kay na ako'y pilaila ni mong ako'y gagaw. Oh, sige bay. Mao ni siya bay. Ang akong gigagaw nga si Rosemary. Ros, si Anthony. Hi. Hello, Rose. Guwapam day kay gagaw. Bay, Buyag ha. amigan ta, Rose, ha? Sure. Ha? Naibog ka sa akong gigagaw? O, lagi bay. Una, unsa may problema na? Pungyabiri yun. Mauwaw man ko, bay. Hanggaw sa nahaw ni mo. Naibog ka, unya. Pauwaw ka. Ayaw pag-uwaw. Pungyabiri yun. Basi nubawnan ka sa uban. Anthony? Ano yung tinuod, Rose? Nakagusto ko rin mo. I love you. O ginaot ni tawatan mo akong kugma. Abi ni mo, Ton. Nagalitan ka ayo ko ini imong gisulti ron. Hatagi lang una og panahon sa pagkuna-una. Unsay mo surindir? Mao na lang. Murag, wa mo tingali ko'y paglaom ni Rosemary. Naunsa man taon ka eh. Ingon ana ginamang uyab ta. Kinahanglan kita mag-antos. Ayaw lang gipagsurindir. Kisugton na lagi ka ng Rosemary. Tinuod? Imo na kong isugot, Rose? O lagi. Uyab na ta. Salamat. Salamat kay Rose. Daghang gyud king salamat. Abi nimo, lipay kay ko nga imo gyud kong isugot. Manghinaot lang ko, Ton. Nga dili ko nimo masakitan. Dili na mahitabo, Rose. Kay mahal ta kay ka. Sana akong gisulti ni mo. Sugton na lagi ka ni Rosemary. Abi nimo bay, lipay bitaw kay ko. Nga gisugot ako ni Rosemary. Bay, hangyo lang ko ha. Alang ginain taon binuwang niya akong gigagaw. Wala yung baw ino? Usa lang na itakabuan? Mao gyud. Ano sa man ka? Ano kag nag-uol? Saan may problema? Kuan, Ton. Ayaw lang kalain ha. Manangit unta ko nimo nga moadto ko og bukid nun. Ha? Mag-usam ka dito. Manarbaho ko dito. Anong atong ka dito nga layo mo kayo? May kailaman ko nga tuwa dito. Iya kong pasudon og trabaho. Unya, mag-usam ko ini. Nagplano ba ko nimo nga mga asawa ko nimo kanong tuiga? Unya na lang na, uy. Wa pa man sab ko'y plano nga magminyo. Manarbaho lang una ko. Sige lang, iniguli na ako. Mahimo na tang magminyo. Tugti lang ko nga mo ato og bukid nun. Wa ko'y mahimo. Di ko makapugong nimo kay uyab pa man ta. Sige, musugot ko nga mo ato kag bukid nun. Pero pag amping ba dito ha? Hinumdumi nga ni ako nga nagpaabot. O Anthony, og salamat sa imong pagtugot. Ayaw ka pala ka. Inigbalik na ako, magminyo na ta. Salamat, Rose. O paaboton ko imong pagbalik. Hapit man sa katuig, sukat sa pagbiya ni Rosemary. Pero may mabalik. Ay, iyan ka kong gikalimutan. Ayaw lang sa na pagsabot ang akong isulti ba ya? Pero dako gira kong pagduda nga nakakita ng gituglain si Rosemary. Bay, Mao na bay. Kay happy na guro sa katuig sukat sa iyang pagbiya. Nga, wagid siya mo balik din eh. Nakita ng gituglain. Og maayo tingali nga buhaton nimo bay. Kalimtan na nimo si Rosemary. hustos Berolan. Dili ito mayo nga magsige pa og handom ni Rosemary. Kay matigong ulit ako ko ini kung magsige kong paabot niya. May pagmangita na kong lain. Ha? Trinidad? Ugod. Mga taog Trinidad. Mag-usam ta dito. Manuroy lang gud ta. Ayaw na lang sigig mukmuk din sa inyo. Kay masakit ka na. Kuyog na mo. Aron magkaila mo ni Pirle. Si Aw sa day katon. Bitaw eh. Ako lang gilingaw-lingaw ni akong kaglingon, Pirli. O nalipay ko nga nagkaila ta. Ingon ng sabkuton.
Okay na nimo nga magsuluyan ko dinis inyo? Okay ra, uy. Bisag kada adlaw pa ka magsiganhi. Oh, Anthony. Ngunit tinuod, Perley. Sa una pa lang nga pagkita na ko nimo, nakagusto na ko nimo. I love you. Oh. Ug ginaot nga dili ko nung pakyason, Perley. Bitaw ton. Nganong malimod man ko. Nakagusto mo sa kunin mo. O gidawat ko na ang imong gugma. Tinuod ka, Perley. Uyab na ta. Yes! Ha? Miniyo? O, pero gusto ko nga magbinyo na ta. Kay nahadlo ko nga tingalig mailog ka sa uban. Daghan na bang nakagusto nimo dinhi? Sige, kaya mo ka kunin mong buhiun. Magminyo ka! We're on our way to say I do. Sa katapusan, asawa na lang ka. Hinayo ko, oy. Hugot kaya mong pagkakos na ko. Di ko ginawa. Nalipay lang ko nga niabot ka sa kong kinabuhay, Perley. I love you. I love you too, Anthony. Ha? Mabdos na ka? Uy, dong. Wa na ko tong hais akong binuwang sakit. Og sure ko nga, mabdos na ko. Kung na, happy na rin ko mamahimong amahan. Yes! Day, nausa man ka? Lain man kayo kung pamati na ako sa kong lawas tong gahapon pa yun ni. Ipabinuang day ha. Timan may anak biya ta. Usan, niinom nakagtambal? Oo man na dong. Di lang tingnan ko matos itong basakan day Ako lang kambantayan din Ayaw lang dong uy. Okay ra lagi ko. Bantayan lang to tong kahumayan. Kay daghan ra ba kaayo rong mga maya. Okay ra lagi ko. Ako lang ning ipahuway. Day, pila naman ka lang nagsikag higda. Hindi nang maayo na. Kinahanglan nga, matambalan ka. Kapoy naman dong. Pasagti na lang ko. Sa, dili mahimo Kinahanglan nga mamaayo ka. Mangita kong mananambal. Matambalan ta ka. Uy, tingalig na bugat ng imong asawa dong kay daghang tingali ni kitrabaho. Ha? O, saway lang ni painom niya o. Basig mamaayos siya. Day, nausam ka, Luya naman kay ka. Hapit naman dili, mabuka ng imong mga mata. Kapoy na kayo ko dong. Gusto na kong mapahuway. Day, ay pagbinuang diya, ha? Hinumdumi nga, nagkinahanglan pa ko nimo. Ingon man ang atong anak. Di na nako kaya dong. Kapoy na kaayo. Ayaw pasagti ang atong anak ha. Day, Timan mahal ta kaayo ka. Ug ingon man ang atong anak. I love you dong. Day, Perley. Day, ay ito, piyong ang imong mga mata, Day. Day, Perley! Day, Perley! I hate to see you go, but haven't. Wa ko magdahon. Namubiya ba din ako ang babae nga akong gimahal. Apan namatay si Perley, na nagbilin og handumanan diri nako. Ang among anak nga babae. Dinin lang ko to ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. That is true love. Don't walk. Mao kita mga higalan kaagi ni Anthony nga taga Pangpang ug Bahay Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalahan. Have a good time. I hate to see
Ang mga kaagi kibata na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o kapo sa redaksyon na Priscilla Raganas. Kamuusap mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon. Handimanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handimanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Right.